Mayado ang mga konsyal sa Dakbayan sa Jansan, lakip na si Vice Mayor Jose Edmar Yumang sa mga tubag sa Department of Public Works and Highways kon DPWH atol sa gipahigayon nga Blue Ribbon Committee hearing kani atong milabay nga adlaw may kalabutan sa underpass project sa syudad sa Jansan. Sumala pa ni Kagawad Beth Bagunok nga tanang konsihal nga mitambong sa maong pagdungog ang nag-init ang ulo gumikan sa walay klaro nga mga tubag sa DPWH sa ilang pangutana kabahin sa kung kanus ang maagian og mahuman ang underpass project nga dugay nang nagpalisod sa mga motorista sa Dakbayan. Una na matud pang mikanayon ang nasambit nga opisina sa una nilang pagdungog kaniadtong nakalabayng Oktubre kundi gikabutyag nga karong bulan sa Disyembre mamahimo na maagian ang underpass project aron nga maminusan ang traffic congestion gumikan sa Christmas rush apan nag-init og nag-alboroto ang ulo sa mga konsyal sa diyang subling gipangutana ang nasambit nga buhatan kung unsa ang tinuod nga sitwasyon sa buong proyekto apan nagkanayon ang DPWH Central Office nga dili pa nila maingon og kung kanus agayod kini magyan gubikan kay wala pa mahuman ang revised plan sa ilang buhatan. Tungod dini lauman ang got og taas nga traffic karong umaabot nga Pasko. Aron magpabiling kalma og dili mag-alboroto ang ulo gubikan sa stress matag adlaw inom na og Santhon Plus Coffee Mix alang sa nagkayusang Pilipino para sa Pilipinas. Kini si katropang Ivan Polonan, ex-FM News.